Nag-ingon man to si Dudong Pawik sa kagahapon nga mag-ihaw daw siyang baboy karon. Hapit ko nakalimot da kay ihabi akong gihagad nga iya daw kong paambiton. Moadto ko bi kay mangambit kog 1 ka kilo. Magdali ko kay basig mahutdan ako. Ay, salamat. 1 ka kilo lang yun nabilin sa ako ang gikatay na baboy na 300 kilos. Ako na lang ng sudanon siguro kay wala na may nangambit. Ako na lang isunod sa rep, be. Ayo! Dudong Pawik! Oy, Bite! Unsa may ato? Layo pagani, nagsagit naman ka. Unsa may ato? Napa kay kaning baboy, pambita ko be. Naa pa, Bite, pero 1 ka kilo naman lang ni. Ako na lang ang ambiton Dudong Pawik be, wala di sudan sa balay ba paita lagi. Ako biyon taning sudanon, Bite, pero kay mangambit man yung kani, 1 ka kilo ni. Salamat Dudong Pawik sa niya. Adtos ako. Oh, sige. Urot yun ang 300 kilos na karneng baboy ba? Sa sunod, duha na nga akong ihawon. Ay, gutuman na. Uy, saan na din orasa? Uy, hala. Last 9 naman di ay. Wala man pagpamahal. Nakulit na ba kasi mama nun? Iyon man to siya sa kuha kaganina. Maato sa daw siya merkado. Ay, tanaw na ako. Bik mo sa gluto niya sudan. Ay, gutuman na siya. Uy, yun sa kay sudan di ari. Sa man si mama ko, gitaklub-takluban pa, yung may kapira niya asukar. Sa may sudano na ko ani ron, oy. Ay, tama. Usa kay mas maayo o manguha kong puso kay dalira. Akong lapuan niya, akong butang agsuka. Tama kay naisungkit. Makakuha ko rog puso, isa. Apay, na kay ako ra may mukaon. Wala man day lamas sa balay. Saan ako pagluto ani? Kay ang lami ba nga tirada ani? Humba. Kay dugay pa madaot, dugay pa jud mahurot. Ay tama. Ako sa ning ibilin diri. Wala man siguro yung manghilabot. Kay mangutang sa akong lamas ilaminda. Ganina ramang kong tuyok-tuyok aning sagingan. Wa man jud ko'y nakit ang puso. Grabe, naunahan pa man ko pang himuso sa ko mga silingan. Pero way laing ang manghimuso dere, si Bibi Rajud. Maadto siguro ko dito sa unahan, kay basig na pa ko'y madawdaw dito. Grabe, wala man jud ko'y nadawdaw bisag isa. Parte na jud na akong gutuma ba. Muli na lang ko sa balay bi, kay magsudaan na lang kong suka siguro ani. Lingawa pud sa balay, uy. Ila Maria ka, unsa kay lingaw karon? Adto day ko dito. Si Maria man to, oh. Nagdala lagi na siya sungkit. Asa ka na siya gikan? Maria! Oy, Claire! Ya, asa ni kagikan? Nagdala lang kag sungkit. Nangita gani kog puso dito sa unahan kay parte jud gutuma way sudan sa balay ba. Ya, asa naman ka maadto ron? Siyempre, muli na ko sa balay. Sabay na lang ko sa imong aba. Pakita lagi Claire si mama ni atong merkado. Yung man wala ko bili og sudan sa balay panting gutuma mo gani nangita ko og puso no kay para na ako'y maluto. Tila ni si mama oy, biyabiyaan ta nyaman sa sudan. Sa dilingaw ta sa inyo, wow. Laag gari ko no kay Sa ilingaw ang tata. bago pa ko nagmata. Abi na ko gibinlan ko ni mama og sudan. Pagtan-aw na ko sa lamisa, gibutangan kog kape og asukar saon ko to. Perting gutuma. Isa bre mo. Usa ka ni Maria oh, kang nasa silupin. Na, ayun na hilabti kay basig baho na, basig laman loob na sa manok. Butang din ha. Laag mo ibaho. Hindi tanang na ito daw. Yala Maria. Karni man eh. Karni sa. Daw. Bagot ang awa. Uy, hala, karne bitaw, presko pa kaayo. Karne sa baboy. Sa man po kayo nagbilin ani di-declare nga. Sudan man niya, anong ibutang man di ani. Murag na sulbad, di mong sudan, Maria. Ikan man siguro ni sa langit yan nahulog, no? Kabalo sa mga gigutom ko. Ako, aning baon. Ubay ka sa balay. Dili, kami na ba?